good tumayong hapon yung tanan dira mga bayot kung asa man mo nahimutang karon maayong paglantaw na pud sa kong video. So karong adlaw mga bayot giligo na ko ning karning manok diri mga bayot kay mao ni ako ang himuog recipe karong mga panahon na. Kay mao request ako ang mahiwagang bana. Bitaw-bitaw mga bayot ay kaning manok ka mga bayot gahapon ni gipalit sa kong ugangan dito sa city. Mao na ang karon ko ni himuog sudan mga bayot. Bulubintaha ning karniha karon mga bayot kay dili frozen. Kay sayo kay nigi habwa siguro sa akong ugangan dito sa freezer. Kay usahay man gud mga bayot kanang frozen kayo ng foods na kay in English sa Celestina ha kanang mga frozen kayo ng mga karne ba inighiwa na ko mga bayot inigtigbas na ko muuntol ng kutsilyo nga ako ang itigbas bitaw mga bayot ay kaning manuka na ginisala ba kay gihiktan maning paa ay mo katingala nganong dagko kay naghiwa mga bayot kay wala nagdaginot ning ako ang mga silingan dire. Yes mga bayot ako na dai nang gipang bubuan og mga seasoning mga bayot gibutangan ako na og toyo apple cider vinegar na kay in English asin turmeric powder og paminta then natura na siyang mix mga bayot para ma-equal ba bayot og sa Pilipinas kaning onion bulawan kay perti man kayong mahala diri mga bayot barato yung kaing kilo ani babuay na lang kunyo pangutan og nganong barato basig na sila diri oy kaugalingong kayutaan baga gitamnan og onion kung naay tibuok onion mga bayot na po diri oy punuan o sanga o dahon sa onion. Yes mga bayot kay daghan kay ni sa ilang kaladsinika mao ning ako ang ipanglamas karon. Pero pasayloa lang ko ninyo karon mga bayot kay kaning ako ang ipangtadtad diring mga lamas ni absent ang ahos. Bawo na hibong ko ani ako ang mga kagupa diri mga bayot kay dili man ta mga halas o mga sigbin o mga bitin nganong di sila ganahan mo kaon og ahos. Or kanang dili na sila ganahan mga bayot og magluto-luto og mga recipe og butangag ahos ng ila ang giluto. Maskin paghilngon ninyo ni amo ang kaladsinika diri mga bayot maugmaan na lang og pinangita og asa dapitan nagibutang ng ahos kay di gyud mo kakita mga bayot kay wa gyud pod sila o stock ana diri sa ila ang panimalay. Sumaw na ni mga bayot ako na ning giluno din hiding ako ang lutuonon then ato sa ni silang sapsapan ning ato ang usa ka buok patatas. Yes mga bayot wa kay balog unsay ngalan ani ako ang recipe mga bayot basta sudan ni siya. Ako din ning sagulan og patatas og carrots mga bayot aron dili magmingaw tong ako ang karning manok. Bitaw-bitaw mga bayot ay gisagulan ako niya ni kalanuna mga bayot kay mukaon magud si Karina og patatas og kaning carrots ba. Mao nang gipakapina na lang po na ako gluto ni. Humagpainit mga bayot di ginato kalimtan ning atong hugasan. Kay sigon pa nila aron kuno mawagtang ang kahugawan o ka germsan anang kapanitan. Bitaw-bitaw mga bayot ay dali-dalion ko ni dinhi og hugas mga bayot kay unyag masubawan ni pure buyag ba. Kaniadto de mga bayot atong nakauli mi sa Pilipinas na ako'y sugilano na pod karong adlaw. Kay akong i-share ninyo mga bayot adtong akong mga kagupa minpalit dito sa market aning mga kalanuna. Sigon pa nila ang patatas kuno mahal kayog kilo og ang kaning carrots. Mo nang gitubag na ko sila mga bayot. Kami manggod sa amoa. Mo gamit lang mi anang mga kalanuna og naay okasyon sa amoa. Sama anang fiesta, birthday, pahinomdom, kalag-kalag, New Year ug Pasko. Dili gid mi kada adlaw ani mukaon. Kay sila manggod diri mga bayot kaning mga kalanuna kada adlaw nila itagbo sa ilang mga mata. Kay kung sa tuwa pa paborito na to ang rice, sila diri mao ni ilang mga kalanong paborito sa ila ang tinae. Unya kaning mga kalanuna bulo barato ra ni sa ilang planeta. Ang usa ka kilo 50 pesos ra sa tuwa. Unya kaning carrots mga bayot nara ni sa 35 ang kilo dinhi sa ilaa. Kung sa tuwa pang kwarta. Kay naman gud po ni sa ilang planeta ning produktuha or nagyoy nagtanom ani diri sa ilaa ba. Mao nang bulo barato ra. Kuna din ning gihulugan diri dahon o gliso sa paminta. So ato lang ning ukay-ukayon diri mga bayot aron dili ni siya mapagod. Paabot-aboton lang nato nagmahubas-ubas ng sabaw mga bayot. Ego-ego pod maluto ng potato o kanang carrots. Akong brother-in-law mga bayot paborito niya ning kalanuna. Kay sila man gud kaniadto mga bayot og magluto na sila og karning manok dili gyud inaning putahiya ba. Murag ila ra nang laphawan mga bayot dayon asin ra itimpla or ila nang ipasulod sa oven dayon asin ra gihapon mo itimpla. Di gyud pareha sa atuha ba nga daghan kang isagol-sagol basta kay naalay daghang panakot dinha sa atong kusina. Bawo lang ka og nganong dili nila sagulan og daghang mga panakot mga bayot mahadlok ba ka sila og mahurot ilang panakot o kapuyan nang ka sila mag-slice ng panakot og paghugas. Kaya ko diri mga bayot og magluto-luto kog sudan basta kay makaila lang kog anang mga panakuta mga bayot aw ihulog gyud ako sa kalha. Kay dira man gud nimo magtagamtaman ang kalami sa sudan og daghang mga panakot. Bitaw oy Celestina pasabta ko sa kalami. Mao na nino akong gipahinahinayan og siga mga bayot ang atuang kalayo diri mga bayot aron dili mapagod. Ay mo katingalang nang ako ang wait nga murag nakakaon og butbot kay gikan ko sa gawas ganina. May labay ang pipila ka tuig mga bayot ako na ning gihuka diri. Kay kani ako ang mga kagupa gipanggutom na gyud ni. Sayunan ka nga mo ang gipaniaw to ganina.
pasta ra dan gibutangan og yogurt. Kaya nga ako ang kapika sa ilong mga bayot busy sa warehouse sa iya ang kapika sa tinae. Kay wala man diri iyang kaluha mga bayot mo nang siya mo'y min replace sa trabaho sa iyang kaluha. Mintabang siya dito mga bayot ug arin sa mga stock mga bayot kay na naman gud poy oy moabutay. Kay nangumpra man to iya ang kaluha dito sa Pilipinas Planeta. So mao na ni mga bayot no, gaaso-aso na ning tapat sa akong aping. Panahon na gyud nga mga me kay dili ra man pud sila oy gigutom, asta man po lang kusinira. So daghan salamat sa inyong paglantaw. Dinhira na ako tapuso na ko ang mga wara-wara. Bye.